everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Laila, Liba. Juan na si Rickson, tita. Sir Dix. Unsa? Patay na si Rickson? Nakasal na sila si Venus at si Rickson. Unsa? Buot sa'yo. Kasal na sila si Rickson o si Venus. Pero, ano man? Gikasal sila sa huwis karuan lawa, tita. Sa'yo na lang na nilang pagkasal. Kaya naman na mapili sa kasal nila. Nakaseminar naman sila. Laila, kalma lang. Ato lang una ko sa loyo, tita. Ato lang una ko buhilak nito. Oy, Laila? Digoy, pasag dilang una siya nga magapangutan sa iyang kukma. Pero ma'am, kuan man ko. Kinahang nang ipabuhagay ni Laila ang tanang kaguol, Digoy. Aron ugma, mahurot na ang iyang mga luha. Pero basin og mahutan na siya tubig, ma'am. Ma-dehydrated na siya. Lakaw. Pag andam og usa ka pitsil, dad ilang siya daan dito tubig. Lain na gidoy. Marabag. Gihiwa-hiwa akong kasing-kasing sa sakit. Nakasal na sila sa Rickson of Venus. Di lagi ko mahimo mo doon ni Rickson. Laila, Inday. Nga. Inom mo na ang tubig kay maumatan mo niya ka. Sir Dix. Mo naging si Rickson, Sir Dix. Minyo naging siya. Mao na ginaingon nga dili gyud kamo ang gitakda sa kapalan nga mao magkadayon. Pero hinamisugot man siya makasal sila si Venus. Kana noon mo na pangutan nga nagtangag ang dakong ganti, Laila. Mahimo din ang kaslo ng nami siya, Sir Dix. Depende tingali sa sitwasyon. Sa kaso ni Rickson o Venus, dali ragay silang kaslo kay kaslo noon masilang daan. Seremonyas naman ang kuwang nila. Kung mao na, Sir Dix, wala gid sa kong kinabuhi si Rickson. Dawato na lang na mo. Gawas kung musugot ka nga mahimong kabit. Hindi ko na, oy. Pero, grabe naman sa si Rickson, Sir Dix, oy. Nga numipirma man siya silang kasal. Laila, focus lang tayo sa kamatayon ni Sir Luisito. Ni Papa ni Molusito. Ang problema lang din kay dili mabasa sa abogado ang last will and testament ni Sir Luisito kung dili mabalik din si Dong Rickson. Rickson! Ablihin yung pultahan! Rickson! Dili ko niyo mahimong ingnon ini! Adlaw karon sa atong kasal! Kinahanglan magkauban ta! Ablihin ka ng pultahan, Rickson! Ano man ka? Dili lagi ka masabot! Kasal na ta! Asawa ko nimo! Busa kinahanglan magtipon tag kwarto! Dili! Rickson! Unsa ta gisulti nimo? Dili gyud ka makiktipo ng kwarto nako? Dili! Pero asawa na ko nimo, banati ka. Og obligasyon nimo nga timanon ko. Wa ko kasabot nimo. Og unsang wa nimo masabti nako? Ang imo, ako. Ang ako, imo. Oo! Mao na!
ang atong gipirmahan. Ang imo, ako. Ang ako, imo. Mao nga ang akong kwarto imo, o ang imong kwarto ako. Busa mahimo ko matog din sa kwarto nimo. Sige. Kinahanglan magkasabot gyud ta. Diha ka. Ako diri. Anak ka sa sofa? Dili ka mutupad na ko, Exxon? Dili. Yes, hello. Bimbo, tabagi ko. Usa? Usa naman siya problema ni mo, Venus? Dili ka magigtupad ako, Sir Exxon. Doon siya batog sa sofa. Venus. Yagod. Murag di naman tingali ko magkatabang anang problema, ha? Imo na nang diskarte ang pagtintal si mong bana, oy. Pero, law mag-igyo na ako na, Bimbo. Dili siya magpaduol na ako. Og di ba ako katuglay lang nakaingon ining tanan. Tungod ka nagkakita sila. Nakasuot si Laila diha, nga wa ka mahibaw. Marunong dito si Laila bisag usaon. Kinahanglang ipalayo niyo mo si Layla ining tapita. Pasag din na si Laila, Venus. Karon nga minyo na si Rexon. Ako na yung diskarte. Nga mahinayon sab ang among kasal ni Laila. Hayag naman di ay. Sakit sa kong mata. Kalain tanawon sa kong mga mata sa samin. Hubag kayo. Sana man kalaylaw Saman, padayin ka. O atras ka na lang. Wa na, Rexon Layla. Wa na. Manaibutang si Mutok. Sa pagpili diha. O padayin ka, pauli ka sinyo. Hello, Day. Hello. Unsa man kani, Day? Unsa na ka? Buhi pa ko, Sir Diggs. Paliyo. Naunsa naman ang mga mata nimo? Naghilak man ko mo ni. Unsa man, Sir Diggs? Atras ko, abanti. Abante gyud ka, Layla. Pangwarta na lang, uy. Pangwarta. Lian naman gyud ka din, he. Pangwarta na lang. Lingawa ang imong kaugalingon. Gusto ka, Sir Diggs. Karoon nga minyo na, Sir Rexon. Kinala mo ko kugdan. Kana. Unya, pauban na unya ako sa imong pagliko og daan. Ha? Siyempre, Sir Diggs. Gusto dyo ka. Ati mano na lang una na ako papaylo na ni Papa Luisito. Ug sundo na ako tambang sa abogado. Tunaan ako negosyo ni Papa Luisito. Love? Rexon? Mga ta na. Mikaon ako. Unsa? May una ka kaon? Unsa man ang imong giokay nga mga libro? Dong Rexon! Ni ako'y laing mga magasin, Dong Rexon. Ni ako'y diksyonary. Aray. Venus, ayaw! Panuway ka man ang? Unsa man ang mga magasin nga imong gihatag ni Rexon? Ako na gusto. Nagtuon ko. Unsa? Nagtuon ka, Rexon? O gusto mo yung gitunan, ha? Ang tanan. Gusto kong makaton. Gusto kong... Gusto kang unsa? Gusto kong masudlan ang akong utok. Unsa? Ugma, lubong na ni Tito Luisito. Kinahanglan mo pakita ko dito. Amin. Bimbo, mabalik na kong trabaho. Good! Wow! Gopahagod mo karon. Salamat. Kinala mo pa dahil ako sa unahan. Kay biyudan ako. O siya?
Biyuda? Ikaw, biyuda? Oh, biyuda na ko. Kay patay naman akong gugma. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!